citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, kanhi kapitan, patay sa pagpamusil sa Cotabato Province, kauban, Samaran. LPU Davao Campus, balik face-to-face classes na. Kapinlibo ka mga estudyante misalmot sa orientation karong adlaw. Sa detalye sa atong mga balita, patay ang kanhi kapitan sa lungsod sa Matalam, Cotabato human gipusil sa wala mailhing armado gamit ang high-powered firearms kagabi. Sa Maransab ang kauban sa kapitan nga niadtong tungura, sakay sila sa usa ka kotse. Ani ang report ni Marvin Revilla. Dead on arrival sa ospital ang kaning kapitan sa Kidama, Matalam, North Cotabato. Human kini gipusil dito sa Purok 3, Barangay Kidama, alas 7:18 kagabi, Agosto 14, 2022. Giila sa kapulisan ang biktima nga si Felipe Bibot Malwenda, 61 anyos, kaning kapitan sa nasampit nga lugar. Samtang patay usab ang kauban sa kapitan nga si Joseph Mariano Flores, ulitawo nga residente sa Barangiran, Alamada, Cotabato. Sa talaan sa Matalam PNP nga sakay ang kaning kapitan sa iyang sakyanan nga Suzuki Ion Kuyog. Si Flores sa diyang kalit nga mitumaw ang mga sospek gikan sa katubhan sa maong dapit ug kalit gipamusil ang mga biktima. 8 ka basiyo sa M16 rifle o kalibre .45 nga pistola ang nakuha sa crime scene. Nakita usab sa kapulisan ang 8 ka basiyo ug 3 ka bala sa .45 sa lugar. Saysay sa mga nakasaksi sa panghitabo. Naglakaw lang ang mga sospek human sa pagpamusil. Nagpadayon pa ang investigasyon sa kapulisan sa Matalam aron masuta ang hinungdan sa pagpamusil ug aron mailhan ang mga sospek. Samtang dito sa lungsod sa Midsayap, dinig gyapon sa probinsya sa North Cotabato, patay ang usa ka lalaki human kini madisgrasya kagahapon sa gabi sa poblasyon 8 Midsayap, Cotabato. Giila ang biktima nga si Mark Brian Pariolan, 32 anyos ug residente sa Barangay Muntay, Libungan, Cotabato. Matod sa nakita sa panghitabo, paspas matod pa ang pagpadagan ni Pariolan sa iyang ginamanihong Honda Beat nga motorsiklo paingon sa pikas nga bahin sa kalsada ug wala usab makabantay sa Pariolan nga adunay hams sa kalsada nga mao'y hinungdan sa iyang pagkatumba. Nagsiginaw pa si ng mga otoridad nga amping aron likayan ang mag-drive samtang hubog aron malikayan ang disgrasya. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe. Nakuratan ang kadaghanan sa Malacañang niadtong milabayng semana human migawas ang usa ka resolusyon nga mag-angkat na usab og 300,000 ka toneladang asukar ang nasod kay nagkulang ang supply niini. Apan sa dihang nasayra ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga mangangkat ang Pilipinas, iya kining gibasura tungod kay matud sa presidente dili siya uyo niini. Nasayran usab sa presidente nga duna na di ay bidding nga gihimo hinungdan nga iya kining paimbestigahan. Ani ang report. Doon na ba'y korupsyon sa pag-angkat og asukar? Kini ang pangutana nga nagtangag og dakong ganti. Human na bulabog ang planong pag-angkat og 300,000 katolinadang asukar niadtong milabayng Huwebes. 45 ka adlaw pa lang sukad milingkod si Presidente Ferdinand Marcos Jr. karong adlaw. Ug ang importasyon sa asukar nahimong unang kontrobersiya sa iyang administrasyon. Ang 300,000 ka kilo sa asukar mobalor og 9 billion ka pesos. Ang importasyon nakasulat sa Sugar Order Number 4 nga dunay pit sa August 9, 2002 ug nakabutang kini sa website sa Sugar Regulations Authority. Apan, niadtong Agosto 10, gipanghimakak ni Press Secretary Trexie Cruz Angeles ang maong kamanduan ug wala kuno kini pagtugot gikan sa presidente. Una niini, nihungaw ang issue nga gibasura sa presidente ang planong importasyon sa asukar. Yesterday, a resolution was uploaded on the website of the Sugar Regulatory
authorized the importation of 300,000 metric tons of sugar on top of what had already been imported in May of this year. This resolution is illegal. The chairman of the Sugar Regulatory Board is President Ferdinand Marcos Jr. As such chairman, he sets the date of any meetings or convening of the Sugar Regulatory Board and its agenda. No such meeting was authorized by the President, nor such a resolution, likewise, was not authorized. It appears that the resolution was signed for and on behalf of the President by Undersecretary Leocardio Sebastian. He was not authorized to sign such a resolution because the President did not authorize the importation. Importations are a sensitive matter, particularly with regard to agricultural importations. Sugar is one such importation which we take great care with. It is a balancing act. The importation has to be carefully studied to protect both the consumer against the rising prices of basic commodities while ensuring at the same time that we do not destroy the local industry. As such, the only response to the query on whether or not an importation was to be made, the President answered, the President did not assent, and it was the Executive Secretary who issued the order to create an importation plan. It was therefore clear that there is no authorization for the importation of these 300,000 metric tons. An investigation is ongoing to determine whether any acts that would cause the President to lose trust and confidence in his officials can be found, or if there is malice or negligence involved. In such a case, if such findings are made, then the only determination left will be how many heads are going to roll. Wala mahibalo ang presidente nga dunay online bidding nga gipahitabo nga misampot sa pagkaburoka sa Malacañang. Matod ni Secretary Trexie Cruz Angeles, ang pagtugot nga gihatag kang Executive Secretary Vic Rodriguez dili pagtugot nga muangkat ang Pilipinas og asukar. Sa mga papeles nga gipagawa sa palasyo, gipirmahan kini ni Executive Secretary Vic Rodriguez og ni Sugar Regulations Authority Administrator Himenegildo Serafica og kang Attorney Roland Beltran nga representante sa mga millers o tigaling og asukar og ni Aurelio Gerardo Valderrama ang representante sa mga tigtanom og tubo. Matod sa sulat, muangkat ang Pilipinas kay gikinahanglan kuno kini aron dili makasinati og pagkulang o shortage sa asukar karong mga panahona. Ang dokumento sa pagtuboy kang Serafica isip administrator sa Sugar Regulations Authority ug ang pagtugot sa pag-angkat sa asukar na pirmahan ni adtong Hulyo 25. Tungod sa kagubot, nagpahigayon og investigasyon ang Malacañang og mibunga kini sa pagkanaog ni Serafica isip administrador sa Sugar Regulations Authority. Natanggap na namin po ang isang liham galing kay Leocardio Sebastian. Undersecretary po siya ng Department of Agriculture. Nagpadala po siya ng kanyang resignation. Ulitin ko po, nag-resign na po si Undersecretary Leocardio Sebastian ng Department of Agriculture. Kung matatandaan po ninyo, nung isang araw, ako po ay nagbigay ng press briefing kung saan naituro na po na si Undersecretary Sebastian ay nag-convene ng Sugar Regulatory Board at nag-issue sila ng resolution authorizing yung pag-import ng 300,000 metric tons ng asukal. Ang Sugar Regulations Authority ubo sa Department of Agriculture nga gipangunuhan ni Presidente Marcos Jr. ug milambigit kini sa mga opisyal nga gitugot nga muangkat kung atong basihan ang memorandum gikan kang Executive Secretary Rodriguez duna kini pagtugot sa presidente apan hugot kining gimakak ni Press Secretary Trexie Cruz Angeles. Sa mga video nga gipagawa sa Malacañang, dunay mga papeles nga wala moagi sa buhatan ni Presidente Marcos. Kay ang baruganan sa presidente dili
basta-basta muangkat ang nasud og asukar tungod kay kinahanglang tabangan ang mga sugar planters nga mukita labi na kay panahon karon sa tingtapas ug tubo kon harvest season. Sa pagkanaog sa mga opisyalis sa Sugar Regulations Authority, usa ka mensahe ang gibilin kanatong tanan nga mga taxpayers nga angayan kitang magbantay sa mga lihok sa gobyerno tungod kay tanang palaliton sa gobyerno ug tanang kwarta nga mulambigit sa gastuhon sa gobyerno, kwarta sa katawhan o kwarta sa matag Pilipino. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe! Kapinlibo ka mga estudyante sa Lyceum of the Philippines University Davao Campus ang balik face-to-face classes sugod karong adlaw. Dagang estudyante ang nalipay kay makahimamat gyud nila ang ilang mga classmates nga kanhi via Zoom o sa Messenger lang nila makita. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Nagsugod na ang face-to-face classes sa Lyceum of the Philippines University Davao Campus sugod karong adlaw Agosto 15, 2022 human ang kapindua ka tuig nga pandemya. Istiktong gina-check ang mga estudyante una kini makasulod sa campus sa LPU. Naghimo orientation ang eskwelahan sa mga estudyante sulod sa ilang gym. Bisan sa kataas sa pila, wala kini nila panumbalinga, sanglit tanan sila excited na makabalik og physical nga pagtuon. Nalipay ang mga estudyante nga in person na gyud ang ilang klase karong tuiga. Sama na lang nining Multimedia Arts ug Bachelor of Forensic Science nga mga first year students. Sumala sa mga estudyante, lahi ra gyud ang face-to-face classes kung itandi sa online classes, sanglit mas mabuhat nila sa aktwal at tubangan sa ilang mga teachers ang ilang mga aktibidad. Quite overwhelming since we get to see a lot of students here, especially new faces, and of course this is also a great opportunity to benchmark excellence, especially the learning opportunities that the LPU Davao can offer. Actually, I'm pretty ecstatic and of course I'm a bit emotional since I have not seen this many people for about 2 to 3 years, I guess, and being in campus for a very long time has been very overwhelming for me, yet very fulfilling rather. I get to see my friends, online faces became physical faces already, so it's a very heartwarming experience for me. Excited og nalipay sab sa unang adlaw sa balik face-to-face ang Junior College Coordinator nga si Ari J. Castro, sanglit mahimamat na niya in person ang iyang mga estudyante. Hi, I'm very happy to see my students the first day of class here in LPU Davao, especially in the junior college. Actually, it's very overwhelming. For the past 2 years or 3, we were actually in online classes and we didn't have this opportunity to mingle with them fully. But right now, they're here. We can mingle with them, we can talk to them, we can build connection with them. At the same time, we can conduct all of our activities face-to-face. So we are very happy to see 300 plus students in the junior college, and we're very excited to build connections with them and to really apply student empowerment, especially in the junior college. I'd like to thank our students for coming early this morning and having the flag ceremony, and we would like to welcome you all to the new calendar year. Welcome to LPU Davao and enjoy your stay. It will be a hybrid model. Una nang gipahibalo ni LPU President Peter Laurel nga bisan pa man nga duna na sila'y face-to-face classes, duna gihapon sila'y online classes sa pipila ka kurso kay hybrid ang ilang sistema. Mas midaghan karon ng estudyante sa LPU kay matud ni Laurel, daghang taga Mindanao ang nakauyon sa ilang mga kurso nga sagad sa Manila lang makuha. Kumpleto ang LPU ug mga modernong pasilidad alang sa ilang mga estudyante. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. At tangi! Duha ka grupo nga pambato sa probinsya sa Cotabato alang sa indak-indak sa Kadayawan nanukad na. O mga lungsod sa Misamis Occidental gipanghatagan og ambulansya.
Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Do you want to be beautiful inside out? Visit RNC Lounge Aesthetics and Wellness, located at Door 3, Molavi Building, Emilio Jacinto Street, Davao City. Your total beauty and wellness center. Enroll now at Lyceum Philippines University Davao Campus. Courses offered: College of Health and Sciences, BS Medical Technology, BS Pharmacy, College of Business and Accountancy, BS Accountancy, BS Administration, BS Management Accounting, BS Customs Administration, Bachelor of Arts and Sciences, Bachelor of Multimedia Arts, Bachelor of Forensic Science, College of International Tourism and Hospitality Management, BS Hospitality Management, BS Tourism Management. They also offer Junior College and the following courses: Now, LPU Davao offers Air Academy Drone Flight Training Program. Choose to take the lead. Choose LPU Davao. Enroll now. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Davao Light and Power Company. Duha ka mga giingong drug den ang nadiskubrihan sa managlahing drug bypass operation sa PDEA ug kapulisan sa Mati City, Davao Oriental ug Tagum City sa Davao del Norte niadtong Biyernes sa gabi. Alas 6 sa gabi, Agosto 12, 2022, gihimo ang drug bypass operation sa PDEA 11, kapulisan sa Davao Oriental, Mati City ug Intel Unit sa PRO 11 sa Golden Valley, Barangay Central, Mati City. Apan matud sa PDEA agent, nakasibat ang target sa operasyon nga usa ka Norman Hill impuesto, pero ang iyang anak nga si Norman Vince ug duha ka mga kaubanan niini nga giingong visitor sa drug den ang nadakpan nga gipangila sa PDEA nga sila Rex Fernandez ug Gilbert Yap. Balor 150,000 pesos sa gituhang shabu ang nasignit sa mga operatiba. Sa Tagum City, pasado alas 11 sa gabi na diskubrihan sab sa mga operatiba ang giingong drug den sa Purokmanga, Lower La Union, Barangay Mangkilam. Unang nadakpan ang delivery rider nga giila sa PDEA 11 Director Eileen Lovitos nga si Edgar Alfonso Jr. nga nakuhaan og balor 8,000 pesos sa gituhang shabu. Atol sa operasyon, nasakpan sab ang duha ka mga drug den visitors nga sila Ramil Roy Monteroso ug Aldrin Nunez. Nakasignit ang mga operatiba og balor 195,000 pesos sa gituhang shabu. Arestado sa mga operatiba sa Misamis Occidental ang top 10 provincial level sa illegal nga droga sa gilusad nga drug by bust operation. Shabu ang napalit sa pusher buyer nga mga otoridad. Ani ang report ni Neftali Batuleño. Nasikop sa niusang puwersa sa kapulisan ang gilang top 10 provincial level o PDEA target listed atol sa gilusad na bypass operation. Base sa taho gikan sa Plaridel Municipal Police Station nga mga alas 10:26 sa buntag, Domingo, Agosto 14, gihimong operasyon sa Purok 3, Barangay Luok, Plaridel, Misamis Occidental, human magpositibo sa pagbaligyaw illegal nga droga ang suspect. Nadakpan ang target nga si Rio Baluran, 40 anyos ug lumulupyo sa nasangpit nga dapit.
Sumala pa napalitan si Baluran og usa ka putos sa gituhang shabu o sa pag-body search kaniya nakuha ang duha ka putos sa gituhang shabu ug ang 500 piso bill nga marked money. Ang joint operation gipanguluhan ni Police Major James Dalion, hipi sa PNP Plaridel uban sa intelligence operatives mga sakop sa Provincial Intelligence Unit sa kapulisan. Nasayran nga taud-taud usab nga gipanid-an ng lihok ni Baluran ay pagkilusan ng operasyon. Si Baluran magatubang og kasong pagsupak sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Gumikan ini gidayeg ni Misamis Occidental PNP Provincial Director Police Colonel Anthony Placido ang tanang personahe nga nahimong kabahin sa kalampusan sa nasangpit nga operasyon. Neptali Batulinyo, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. Gihatagan og ambulansya ang mga lungsod nga anaa sa segundo distrito sa Misamis Occidental sa tinguha nga adunay magamit ang mga residente panahon sa emerhensiya. Ani ang report ni Neptali Batulenyo. 7 ka mga bagong ambulansya ang gi-turnover ni Second District Representative Sancho Fernando Ando Waminal ngadto sa ikaduhang distrito sa Misamis Occidental. Siyang Facebook post gipadayag ni Congressman Waminal nga libre ang maong ambulansya nga maggamit sa mga residente panahon nga dunay emerhensya. Gipasiugdahan mismo ni Waminal ang maong turnover sa mga ambulansya aron mas mapalagsik pa ang paghatod sa mga programa o serbisyo sa panglawas ilabi na sa lagyong mga komunidad sa ikaduhang distrito. Ang blessing o turnover ceremony nga gipahigayon sa Usami City Hall ground uban ni Misamis Occidental Governor Henry S. Waminal, mga mayor gikan sa 2nd District ug Usami City officials diin ang 7 ka mga ambulansya gibendisyonan sa usa ka yano nga seremonyas ni Usamis Archbishop Martin Humuad. Ang mga sakyanan gidawat nila ni Mayor Delio Luod sa Sanakaban, Mayor Samuel Paruhinog sa Tudela, Mayor Emeterio Jojo Roa sa Clarin, Mayor Bertoldo Dudong Moralion sa Don Victoriano, Mayor Henry Indy Waminal Jr. sa Usami City ug Board Member Amy Lahay-Lahay sa lungsod sa Bonifacio. Neptali Batulinyo, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. Nanukad na ang duha ka mga grupo sa Cotabato Province nga ilang pambato sa indak-indak sa Kadayawan nga matigayon karong Agosto 20, 2022. Ang grupo nagikan sa lungsod sa Pikit ug ang usa gikan sa Kidapawan City. Ani ang report ni Marvin Revilla. Andam na ang duha ka grupo nga gikan sa managlaing munisipyo sa North Cotabato nga makigtigi sa ubang probinsya sa Indak-Indak sa Kadayawan Festival sa Davao City. Ang duha ka grupo gilangkuban sa munisipyo sa Pikit nga gitawag og Palabunayan Cultural Dance and Symbol ug ang usa ang Youth Olmag Performing Arts Guild sa Kidapawan City. Sa atong pakiginabi sa mga dancer sa Youth Olmag Performing Arts Guild, gisulti niini gabisan pa man og dili nila makuha ang kampyonato apan ilang ipakita nga sa taga North Cotabato nga makigtigi tungod kay duna sila'y katakos labi na sa natad sa indak-indak. Bago lang misalmot ang naisgutang grupo sa usa ka kompetisyon. Mapili kining duha ka grupo dito sa South Cotabato o Tinalak Festival. Diin nasungkit sa LGU Pikit ang trophy. Sa first runner-up mao ang grupo sa Youth Olmag Performing Arts Guild sa Kidapawan City. Dunay 11 ka grupo ang musalmot sa indak-indak sa Kadayawan karong tuiga. Sa open category, adunay pipila ka mga registered contingent nga gilangkuban sa Youth Olmag Performing Arts Guild sa Kidapawan City, Samal Island City College, Local Government Unit sa Island Garden City of Samal, Palabunayan Cultural Dance and Symbol, LGU sa Munisipalidad sa Pikit, North Cotabato, ug Sidlakan Performing Arts and Symbol sa Munisipalidad sa Malita, Davao Occidental, Sikat Performing Arts of Sultan Kudarat, ug ang defending champion, Sindak Anit Performing and Symbol gikan sa Bislig City, Surigao del Sur. Samtang makiktigi usab sa school-based category ang defending champion sa Santa Ana National High School Performing Arts Guild. Ang nakalakip sa mga partisipante, ingon man ang Doña Carmen Denia National High School, Bernardo D. Carpio National High School Performing and Symbol, Mabini National High School, Apo Dualing Dance Company. Anausap ang Technical Education and Skills Development Authority Davao Region o TESDA Davao. Ang indak-indak sa Kadayawan ipahigayon sa Agosto 20 sugod alas 7 sa buntag hangtod alas 12 sa udto. Diin sa kupo niini ang tulo ka mga rota hangtod na sa ground showdown sa San Pedro Square.
Kini ang unang face-to-face performance sa indak-indak human mihapak ang pandemya. Sa gihapon, hugot ang panawagan sa gobyerno nga mag-amping ang tanan bisan pa man nga daghan na ang gipaubos sa level 1 quarantine status tungod kay buhi pa ang COVID-19 pandemic. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe. Kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan usab ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!